Maayong adlaw mga ginikanan. Ang Department of Health, kon DOH, inubanan sa inyong lokal nga panggamhanan ug Department of Education, kon DepEd, magsugod sa pagdumala sa pagpanghatag og libreng bakuna karong bulan sa Oktubre hangtod Nobyembre sa mga estudyante nga naa sa Grade 1, Grade 4 ug Grade 7. Ginapaabot namo sa inyo mga ginikanan ang importansya o benepisyo nga matagamtaman sa mga estudyante kung sila makadawat sa mga bakuna. Ang programang Bakuna Eskwela nagalaom sa paghatag og proteksyon sa mga kabatan-unan batok sa mga sakit nga mapunggan pinaagi sa bakuna kung ginatawag nga Vaccine Preventable Diseases o VPDs. Ang paghatag sa bakuna magsugod karong Oktubre hangtod Nobyembre. Ang mga eskwelahan diin inyong mga anak nag-eskwela kay mahatagan og schedule sa pagbakuna. Ang paghatag sa bakuna mahitabo sa sulod sa eskwelahan ug base kini sa ihatag na master list gikan matag eskwelahan. Ang mga bata ug kabatan-unan nga naa sa Grade 1 ug 7 makadawat og measles rubella vaccine pangkontra sa sakit nga measles rubella kung ginatawag nga hangga. Aduna pod tetanus toxoid ug diphtheria vaccine na madawat pangkontra sa sakit nga tetano ug diphtheria. Kining mga seryosong kondisyon tungod sa kagaw na pwede sila makabsan sa ilang kinabuhi kung sila makaangkon sa impeksyon. Dugang ni ana kay ang mga batang babae nga naa sa Grade 4 makadawat og human papilloma virus vaccine kon HPV pangkontra sa virus ug pati sa daghang klaseng cancer sa matris. Busa among ginahangyo ang mga ginikanan na makigduyog kanamo sa programang Bakuna Eskwela pinaagi sa pagtugot sa inyong mga anak na makadawat sa mga bakuna na nasulti ganiha. Buot namo ipasabot nga ang tumong sa programa na makalikay ang inyong mga anak sa seryosong sakit ug risko sa kamatayon tungod sa mga nasulting sakit nadala sa virus o kagaw. Ginasigurado sa mga personahe sa DOH o mga health workers gikan sa panggamhanang lokal nga epektibo ug luwas ang mga gamitong bakuna tungod sa hugot nga pagsunod sa mga protocol ug pagdala samtang nagpabilin ang taas nga kalidad sa mga bakuna. Labaw sa tanan, among ginapaabot sa mga ginikanan nga ang paghatag sa bakuna mamahimong libre. Dugang pa, among ginahangyo ang mga ginikanan nga ipasabot usab sa ilang mga anak ang mga impormasyon bahin sa pagdawat nila sa bakuna. Kinahanglan nga mapasabot sa mga kabatan-unan ang benepisyo sa bakuna nga makita sa inyong screen. Among ipahinumdum sa mga ginikanan nga sa adlaw nga schedule sa bakuna sa inyong mga anak nga inyo silang andamon sama sa pagpakaon sa ilaha ug pamahaw bag-o siya mosulod sa eskwelahan. Susihon ang ilang kondisyon kung aduna ba sila'y kalintura o dili maayo ang ginabati anang adlaw. Kung tinuod man nga aduna sila'y sakit, palihog ipaabot sa ilang teacher aron mahatagan ang bata og lain nga schedule sa pagbakuna nga himsog iyahang panglawas. Pinaagi sa nagkanda iyahang eskwelahan, hatagan ang mga ginikanan og consent form nga nagapamatuod nga nisugot kamo nga mahatagan ang inyong mga anak og bakuna apan kung dili ninyo tugutan ang ilang pag-apil sa programa. Among ginahangyo nga isulat sa maong consent ang rason sa pagbalibad sa bakuna. Dugang pahinumdum nga dalaon o ipadala sa mga anak ang vaccination record sa adlaw sa pagbakuna aron masiguro nga kumpleto ug ma-record ang tanan nga bakuna nga madawat sa inyong anak. I-report kung adunay dili maayong ginabatyag ang inyong mga anak human kini makadawat sa bakuna aron mahatagan og pagtagad ug ma-assess sa atong mga health workers. Ang mga ginatawag nga adverse effects following immunization kung AEFI kasagaran huyang or mild ang ilang sintomas nga mabatian. Para sa dugang pang mga pangutana, ayaw pagduha-duha sa pagkontak sa mga health worker duol sa inyo. Daghang salamat.